Andiyo na! Agbagyo na garudon. Andiyo na! Ay na po. Agbagbagyo na garudon at damang dayta nga kumikawan. Ay na po. Andiyo na! Andiyo na! Andiyo na! Andiyo na! Apo! Andiyo na! Apo! Ma'am, mamay kag singer tilinding niyo! Apo! Ma'am! Andiyo na! Apo! Ma'am, mamay man nagsinger tilinding niyo! Apo! Ma'am! Apo! Mama, man nagsinger tilinding niyo! Andiyo na! Naglamang manay. Imposible. Damgamatik lang tatay. Bigla nga nagpukawan. Pwede ko na, mamaysaan na. Pero ka lang. A few moments later. Ma'am! Parcel! Ma'am! Parcel! Mano sir, 2 milya. It was at this moment that he knew. He fucked up. Namo gayam. Ay, naapaw, Ma'am Jonah! Ay na, ito talaga ilang mga nakpay. Apaw, nagsingir ti utang niyaw, ilang mga niyaw. Yung nagitulod ti parcel niyaw, ay naapaw. Nakaparpartak kayaw. Ay naapaw. Bayad ko cancel day pa. Ang mabaling, Ma'am Jonah. Payment mo, can advance mo, J. Daduma. Wala sir, bayad ko di parcel data. Ay, naapo, Ma'am Jonah, paang nga mabaling. O, bayad mo tataday tay. Tapos si Daduma, bayad mo ti pang talubulan. Iso nga, see you next month. Ano, sige, ditakan Ma'am Jonah, advance mo di Daduman. Bye-bye you! Sir!